Kapuyat akong gitrabaho ganina. May gani ka nakatrabaho ko atong may balay dito, construction, oh. Naabot taon ko na kwarta. Ayo kay karong Pasko na ako'y kwarta. Salamat kayo. Pero kay daghan man akong kwarta. Nangita kog bata. Usa pa nako siya tagaan og pinaskuhan. Ako sa siyang pangutanon. Amo ni akong pagabuhaton. Ato ko sinahan. Nangita kog bata. Pero usa siya nako tagaan ani. Ako sa siyang pangutanon ang maka answer siya. Usa nako sa tagaan. Maayo po siya. Sige, tuon ako. Bali oh. Gawa ang Pasko na ko. Wa jud kwarta. Sa doon ang pagbuhaton ron. Basog na ay mahatag kwarta na ko ron. Tagani, hingaw good. Gawa. Uy, day! Ay, kay, di ata. Manghatag ko pinaskuhan, day. Pero problem ka tiga-tagaan, nasa ko pangutanan nimo. Unsa tiga-tagaan ang kwarta? Sige, Kol. Sige, kaning ako pangutana, day, sayo mo kini, day. Nani sa inyong klase, kaning kani, day. Sunod usog ta, day. Ah, kaning sugod ta, day. Tagaan di ka 100 kung magkatubag ka, day, ha. Ay, day. Kinsay kapatay ni kuan, day? Ni Magellan. Ah, gabi ako ni mo, Kol. Eh, wow, kapatay anang Magellan. Ay po. Katindog ako diri sa ganina. Oh, maning bataan, day ni. Ay, usog lain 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 na lang, day, kani, day. Kay balo imong mama ani, day. Balo kung kabalo. Ato ni siyang hero sa atong bansa, day, atong kuan, Pilipinas. Kani, day. Kinsay ka patay ni si Rizal? Ah, gabi. Imong mama kabalo ana. Wala ka balos mama na, wala ka patay si mama na. Ay po, ang ano mang sige, kain na lang, day. Kanang kuan na lang, day, atong pambansang ibon na lang, day. Di para magagwarta ka, day, matulay man imong pantubag, day. Oy. Ano, day, kani? Unsa atong pambansang ibon, day? Kaya ko bro. Tagaan ti kay clue, day. Ga sugod na sa letter M. Letter M na, day. Mulupad na, day, mulupad. No. Mulupad na brown na color. Ah, nagkusog ka na mulupad. Kabalo, day? Ano, Kol? Ay, wa man daga kabalo, day. Sige ah. Ngita na ko kayong bata, day. Kol. Ko, day. Kamalo na ko, Kol. Unsa man? Kol. Ay, sunod ra, day.